Hello mga brad, nanapunta diri kung unsay maayo ato nang dayuhon. Let's go! Hello mga partner, kabalo ba mo nga naay food bazaar diri sa may Gaisano Mall Toril? Ug located lang ni siya sa may parking lot sa mga motor. Ug karon ilang first day. Susugod karon hantod pitsa 15. So 4 days day ilang event. So napamoy chance ug mahantod Domingo. So daghan kay mga pagkaon diri mga partner, klase-klase lang ang mga naka-display. May smoking balls, tempura, squid ball, fish ball ug ban pa. So napoy naninda diri manju. So naay mga toppings, add-ons na pwede nimo ibutang. Ug naay mga juices na available diri like orange, four seasons, ug pwede po ka magpa-fruit shakes for your own choices. Kung trip po ninyo og milk tea, na po diri. Di po magpapildi ang Korean style street food. Daghan po kag choices na pwede nimo mapilian. So karon guys, ako yung gituyo kung unsay mga tinda diri nga pwede natong kaunon. May mga potato twist, french fries, klase-klase na lang jud, malibog na lang jud ka kung unsay pwede nimo kaunon og imnon. Goods kayo diri.